Love. Maabot na gyud ang panahon, no, na kuan na mawala ta diri sa kalibutan ba? Ano pasabot nimo? Anang mamatay ta ba? Ang mamatay ba, mamatay? Ah, maabot ang panahon. Oh, maabot na gyud ang panahon na mamatay gyud ta tanan, di ba? Oh. Oh, anya. Ako ang mauna. Kinsa man imong uyabon sa akong barkada, love? Sa iyo man. Kinsa imong uyabon sa akong barkada ba? Kunwari ba, matay ko, mamatay ko. Ako ang nauna. Oh, syempre, mangita jud kag ipuli na uyab, no? Sa akong barkada, kinsa man imong uyabon? Oh, sa iyong barkada man makita ning lain eh. Naa man nasa barkada, alangan mamili mo jud ka sa akong barkada, no, kay nasuot naman na nimo na. Ka, Di si kuan. Kinsa? Si Andrea kay siya may single. Iyong barkada. Si Andrea, si Andrea, si Andrea. So, na ka gusto ko ka. Di ka. Ha? Si Andrea gud ay muha di ay mao di si kang tanaw kay Andrea. Ha? O di ay. Si Andrea mo alam mo. Di ka na okay sa imo ipuli di. Iyong barkada man mas ka di. Si Andrea kay siya may single. Pwede na ka moingon ba na magsabay ta kamatay? Anong mamili man dit ka? Ha? Pumili gid ay siya. Mao di ay nga nang mag-feel na ko na magsigag tanaw kay Andrea. Mao di ay na imong gusto di ay kay si Andrea di ay nasakpan na ka. Nasakpan na gid imong tirada. Na diri kay gusto sa ako ang mga barkada, ha. Ingon pa ka na wala kay naganahan. Nya unsa man mo itubag ana ron? Ha? Ano, bugay nga nung kurang ito, kagutok. Kukutok sa imong naong. Na pwede ra man gud maingon ka na kita ran duha kay kuan till death do us part. Sa gusto mo ka nang magsabay lang tayo kamatay. Oh, Gusto ba pag namatay ka, mamatay mo ko. Alangan. Ya, uwi po ko, hindi ko magkalimbawa lang ikaw mauna. Oh, gani niya pwede naman gud nimo ang imuhang itubag na kasabay mamasabay lang tag mamatay. Ano, lain na po, matabi ko, mamatay mo. Lain, kaya karon mas gusto ko. Kay lain man imong tubagod. Si Andrea, Ano, gusto ko magitubag na ko, ang gusto ko na ko. Mamatay na lang po ko nga. Siyempre, uwi pa ko mangita mo. Lain, eh. Damay-damay yun, ko mo. Ano sa mukha? Dumay-dumay yun sa imong naong. Ilong ah. Gusto ko nga. Sige. Kay gusto jud mo niya si Andrea jud. Gusto ko nga. Kadili di ay, ha? Nang dili man nimo i-ban. Oh, Mao gani kay nag-expect man gud ko na ang imuhang tubag ay kitang duha mamatay sabay na lang kay till death do us part. Tabi ba na ko till death do us part? Usa man dahil ni di ay. Ako ra man na imong patyon.